presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello! Kumusta ka mo? Aniyan sa minyong alagad si Kanginan, Trifon Morales, and then my partner sa nako diri si Randy Tayan. Asap kita, ay kung kalimot sa asap, always say a prayer, mga kaiksunan gamay lang. Kaya napahimang no alang kaninyo, ang atong ipagpanalangin pag-ampo. Maayong pagbuminaw sa Lex Pino. Siya gid ang nagbuhi ka natong tanan. Salamat kay Lord, sa mong gihatag ka na mong grasya, matag-adlaw. Ang pasalamat kong dako usab sa akong mga listeners, yan napita sa Agos, ilabi na ni Elicia Kuan Almario. Maminaw gini siya. Ug busuri ko sinabay kada gabi ug buntag ato lapos sa gabi. Maminaw gini siya. Debater di kuryente man iyang radyo. Salamat kayo Elicia Almario og ni Bayaw. Bayaw Tasyo, Lawaan. Salamat kayo sa mong pagpaminaw og sa mga Lawaan family og sa Garino family diya sa Agos. Salamat sa inyong pagpaminaw. Bueno, ang laing produkto nga kung i-concept kaninyo karon may grasya kini gikan sa SED Marketing. Sama nining musunod sa Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Seed Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, Panyawan Coffee Mix, Kaping Matapang, kaya kang ipaglaban. Grasyang ginama, basta SED Marketing, tatak magaling. O mapalit gini sa tanang butika. Butika ra kita mamalit. Salamat kayo ha. Yung tanang pahimangno kini sa SED Marketing, tatak magaling. Okay? Bueno, ang suwat po karon itong hatagan o pagdagan, pinada kini sa usa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga Lani. Kinigibatan o duwa sa radyo ni Ray Arellano. Iksunan nga itong sender si Lani. Kinipitang sobrang atong gugma sa tumbana, bisan unsay buhaton sa tumbana, makahuna-huna bitag dili maayo, ug mao nay nakahasol nako. Ug aron inyo masabtan ang akong sugilanon, ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Sana ikaw ay naralamang. Di na maabot. sayo to. Ay, kakapoy. Nahurutan na akong kanta ang akong duhak album. Wa pagid maulis primo. Uy, kaahag kita ng tawhana. Bisag kung saan akong lingaw-lingaw, akong kaugalingon, di gyud. Ngita ginig mo, inkre na sago. Anong hanggaw ay, karon pa na uli. Karon na gid ka. Ha, prepare for the property damage. Ha? Nganong karon ka lang na uli, ha? Di ba alas 5 ang imong out? Unsa na ko nasa, ha? Diin ba man di ka nagbiga-biga? Sing biga-biga ba yun? Lapoy nga, pero mga lawas nga, kapagaw man ko, kay lapoy ko trabaho, taka man lang gawin. Nakaila na kay ko ni mo, primo. Kung unsa ka kabutakal, ha? Ay, kakapoy gini mo. Diin pa man ka na dugay man ka. Tubag ako! Wa man ko maglaag-laag taon, oy. Diin pa lagi ka. Nganong karon pa man ka na uli? Wa ka kailangan ng kauban ako. Nay. Kinsa man? Pero, Kinsa! bay dikoy. Ay. Igam man na siya diha. Kinsa man na? Mare, Uy, may gabi diha. Kalimot ka na ako. Predikoy! Ikaw di ay na. Abi na kong poste na dihang gabarong. Ano ni kiss ka? Uy, naunsa man ni. Ano unsa mo kayo? Ano di ay? Sud ko rin. Ako ni sud mo ni ko ni kiss. Klaro, ana. Lingko diha.
Pasensya na ka, Maria. Ako mo kita taon ni Primo taon. Hangyo taon ko niya, Maria ba, nga abi na ko, dali rin ni ba? Di maday mo, pre. Kuan, Maria, ako siyang ipakuyong taon ba? Looy mong taon. Looy mong kukanin niya. May kailangan ko siya nga magpatanto kwarta ba? Looy man ko. Nya kinahanglanon ko kay nako Maria taon ng kwarta. Pasensya na ka, Maria. Nagpakuyog siya na si di ko ako day kay pagpatabang lagi pa. Nga makahuwam siyang kwarta. Ako mo siyang edad dito lang Marilina. Ako siyang ipaila-ila dito ba. Nya, ako rin may garantor niya para makahuwam lang. Lagi, Maria. Pasensya kay Maria. Kung saan nga kinanglanon kay nakong kwarta, Maria. Kay si Mari ni Mutisi ba, gihubagan mo taon sa liog. Mayong O niya, murag pagduminaw sa gisog Lex sa ginawa Pino. taon. Mao nga ako na siyang giingnan nga dadon lang siya sa doktor. Ay, mao ba? Pasensya na kay Maria. Pasensya na kayo. Manong umasa ka mag-text na ako, oy, primo. Hibagon sa wakoy load. Ngayon kong para load ka mga buntag. Gumungon mo gai. Wow, unsa man sa ihatag ako nimo? Oo man sa koy load diri. Nanghangyo unta kang predikoy nga mo text ako. Naman cellphone pa predikoy. Kuan Maria, kanang was ko iluod Maria. Na ko cellphone lagi pero naglakaw na mga taon mismo primo taon. O ang taon may kapliti. Pasensya na ka Maria. Nangabuak lang hinoon ang inyong mga platong baso da. Okay ra pi oy. Props ra man sad na. Ako lang sa ikuyugan sa primo Maria para makapasabot sa taon ko nimo. Anong dugay mi? Okay ra pre. Wa man sa ko din magsultidaan ning panuhak. Ako sad. Huwag ko hibaw nga mo. Ato ba din siya sa akong itrabuhan? Maria, usap na ko. Damay na noon akong pares problema na ko na. Sorry ka Maria. Ay, okay ra pre. Okay ra. Nakahuwam man gid ka. Oh Maria, salamat kay Pre ha. Nya di lang ko madugay Maria, pare. Kay akong nadoon taon sa doktor ang inyohan ko ang kumari sa taon ha. Oh, sige, pre. Wais po yan, pre. Dong, dali na kaon na diri. Gilutuan ta kas imong paborito, inununan nga tulingan. Nya, wala daghang ahos. Ay, uy, gikuha na akong ahos pagkalutuan na. Sige, dali na kaon na diri. Sorry gahapon ha. Dali na dong. Gid nako malikayan nga ma-insecure ko sa kumbana kay kani adto good gianggaan man gud ni siya og chicks killer daghan kay babae nga patay kaayo niya ba kay di sa ingon sa pagpanghambog ha gwapo sa gyud ning panuhak saktos barog mo nang di gud malikayan nga magselos jud ko pirmi unya naunsa naman ni alas 5 na alas 5:30 na kay gani wa pa spray mo ngita mo ginigubot ni tawhana pero sige lang. Maabtang ka siya alas 6, piti gininako. Asa na sa ka naghapit-hapit ng kanahan? Karon ka lang yun. 30 minutos pa more. Alas 6 na gyud, wa pang kanahan. Andamon ko ning props para iglalabay. Di ka ni kakalihay ani, bukol gyud ka. Nanang panuhak ay, karon ka lang. Nganong karon ka lang, ha? Break. Kanito, ayos na lang ihapos, ha? Isa. Nganong karon ka lang, ha? Unsa na orasa? Diyot lagi, kanito, ayos na lang ihapos. Maigo ta na! Bukol ka ka? Ha? Mabukol kag maigo ka, ane? Nganong karon ka lang? Pre! Pre. Ay, sa Pre, kanito. Predikoy? Ikaw nasad? Break sa Pre. Sorry kayo. Sa ilo, ay lang ihapos ng maigo taon na, noon sa mga kay. Pre, so dire, pre? Mabukol ko na, pre. Kung maigo ko na, sorry ko, pre, Maria. Kis na sagka, agay. Sorry kay Maria. Inanig ka? Pero may area? Pag mabuang ko ni mo da. Makalitan ko, permi. Sorry yun kay Maria, pre. Sorry kay, may hapon na Maria. Sorry kay, kuhaan mo gani. Ako sa nisa, Maria. Ha? Ako sa nisa. Dili lang ko Maria, ha? Di lang ko musuhod kay diha. Balik lang ko sa agi. Kuhaan mo, God, adi ko magdugay. Kini pasensya na kay Maria, ha?
Nagpakuyog mo Mayong taon sa pare pagbuminaw taon na sa akong Lex taon. Kaya Pino. nagbayad man taon sa akong utang taon. Kato bang, ayang kaila ba, first payment man ron ako. Pero, sige lang ba rin sa sunod, pwede rin na rin kung ako na dahil mo ato dito. Ah, pasensya na kapriha. Wa ko kabantay gyud mo. Abi na ko kanang nasa daplin ba? Kuan Oh. na kanang Haligi na sad. dili. Sorry na lang. Ayun na lang. Kalimtin na akong gisulti. Nagpungko man ko ka mang waday ko makabantay nimo ba. Sorry ka, Maria. Kiss na sad siya. Klaro. Bana sa akong pahong ay nakatawa. Pahong mo ni mo ni. Okay ra pre. Kumusta na mas mare? Maayo ng hubang siyang liog pre. Oh, palagi daw ni hubang nung mayo, ba't mabuto taon no? Ala kalain ni mo uy pabuton man nimo. Naama ka. Ay, pa-check-up taon. Ay, pa-check up itong laing doktor. Kabanga des inyong doktor. Wa day dayon siya kaigo. Sayo ba nagkuhan? Kanang nasayo ba siya, Mare? Tempa na sayo. Nasayo lagi. Doktor Reyes Baboy itong among gidoon. Veterinary ang taon. Gidoon taon, Mare. Tao man nimo. Wag yun maayo. Samot Mare lagi. Hala uy kaluoy intawong marino. Lagi, mao lagi. Og may ritso lang yun ako sa ospital. Ato lang ko pa-check up dito. Ay lang ko magdugay Mare ako. Di ba? Ato lang kong ni Doktor Palimot ka? Pinya. Pinsa? Doktor Pinya. Pinya. Dito sa may Nga, minganin. pre, nga, unsa, pre, nga, unsa. Ay, salamat kayo, pre. Dili to mga, ayan. Marie, salamat kayo, ha? Pre, Marie, salamat kayo. Sig balik-balik oy lakaw na. Marie, ato, Sige, pre. ato. Lakaw na tingay makulatahan ti ka diha. Marie, ato ko, Marie. Lakaw na ay kapoy mo sige balagin. Marie! Ay, sige, pre, sige, pre. Uy, ka ba? Dong, Paitay sorry mo, eh. dong ha. Ay, ta. Mauwa mo na tani mong kalaki ni mo, eh. Ayugot pag-ana, god. Hukman na yan mong tao. Pag-ani mag-duprasis, hukom na ka. Saan man sad good. Giingan na siya nga tiksi kung asap. Kung asa ka para di ko mabalaka. Saan na ako pag-text ni mo nga nalubat man ko? Waday ka mag-charge dito. Nabilin mo kong charger. Nanguwam day ka ditong charger. Wa man sila charger na parehas anang ako nga 3310. What? Bawa yun siyang karaan ka na ako cellphone. Nanguwam na day kag cellphone ni Paridikoy. Makatext unta ka. Ako bitong gingnan. Naibilin mo sa diyang cellphone. Sa uban na ni mo mga kauban di ay, waday mga cellphone di ay, posible kay na uy. Nanguwam lang unta ka para ma-inform Ay, ko. bisa na. Wa masad ko yung number ni mo. Ya, wa ko kasag-usay mo number. Saan mo na ako napag-contact? Sige na lang. Sa sunod, apason ta ka dito. Sige na lang. Apason ta ka dito sa sunod ha. Ha? Pirmik yung dunay rason ng akong bana kung nganong madugay siya. Para wa na siya ikarason, nakahuna-huna ko nga ako na lang siyang apason sa iyang gitrapahuan ini kaalas 5. Unya, wa tumagtuo si Primo. Nga akong tinudo nga akong giingon niya, nga ako siyang apason sa iyang gitrapahuan. Dudak ini tawhana da. Mo nga di ni siya angay mo kumpiyansa. Labaw na ko, kay kahibaw ko, chicks killer kani adto. Ay, nanay taxi nga nagduong. Basig wa ni pasahero para parahon ako. Para! Ay, salamat. Ni Hunong na. Kay ni Hunong, aw. Huwag yung klarong pasahero. Asa ka, ma'am? Diretso lang. Uy! Bangga na, ma'am! Liko dito sa unahan. Ang uban ni kamuliko. Huwag may kalikuan, diha. Yes, sigdaran. Ano naman kasi ka magtanaw na ko diha? Ibog ka? Uy! Makita diri sa amin, do. Sigag pasiplat na ko diri. Ibog ka? Wow! Lagi. Liko des to, Too! Dili wa! Liko diha, Ayala. Hoy, isig pasiplat diha. Mabangga ta. Pagtarong na si mo pag-drive. Mayong pagbuminaw. Wali ko nga mapasiplat mo. Biyanin. Oh, kilaksin niya ang samin sa tubangan. Oh, wala sa amin, oh. Masig mo yung kang sigaw pasiplat. Sige, tutok ni mo. Lugar lang diha, dong. Pila day Ayala, dong? Ambag, huwag ko kibawin. Huwag kong baligyan, ha? Diha na lang sukli. Asa day ko agi, ani, dong? Sa pultahan, sa bintana, yun. Gibali ni mo. Bali kag Sa utok. pultahan, lagi. Nais kay bintana.
Okay. Di man maabli. Singkahi! Able! Da, able lagi. Nahak mong kani. Anilam ko pagkuwat. Wa pa may alas 5. Ini ka alas 5 na kumuduol sa may entrance sa iyang gitrabahuan. Pero sa akong layo pa man sad ay. Magpabugnaw sa akong ngari. Naitindahan ay. Anak ko diha. Tempa. Kanang babae nga naglakaw pa do ngari sa akong nahimutangan. Murag kailaman ko, anak. Ang asawa man na ni Paridikoy. Ay, da lagi siya gyud. Ako tawagan niya. Mari! Mari Tesi! Ay, Mari, wala ka makailan ako. Uy, Marilene? Lani ko! Daan palagi ko, ikaw Mari? gyud. Uy, kumusta ka naman, Mari? Maayo Mari. Ikaw, kumusta naman ka? Kumusta naman imong liog? Ha? Ha? Ano day ka natinga ka? Nihubag man kuno imong liog ingon si Paridikoy. Animal, giling tawhana ay. Ha? Ingon si Paridikoy, gihubagan kuno kas liog. Unya, gipa-check up kaniya. Wa kuno ka maayo, ni samo tinuong kuno ang hubag. Wa tahon, Mari, uy. Upag tahon, uy, yung sa pagtuon niya na ako'y gwaiter. Oo, tanawa ng liog na pamariyo. Oo, dahil hubag. Kani day din hubag? Dili, uy! Adam's apple na! Pugot si Toy. Ha? Nabuang nagbirin tawhan na, Mari, uy. Ayaw tuuan na, Mari. Ha? Aw kun mao? Animal kini-spray mo! Nana, nang gawas ng iyong mga kauban. Asa ka ning animal ay. Karoon nagkamprimuha ka. Primo, darling. Yatod ko, be. Naragkanahan ay. Oh, kisa ng payot nga. Misampit niya. Primo, yatod ko ba? Hilong yoy, hal-hal kang bayuta ka na. Sige na, mag-snacks lagi. Alin ko sa muli ka nagdali ko. So pa diya, uy. Wala ka slain. Kusugi ka mo hatod. Buot ka? Kinsa day pirmi nimong ihatod, primo? Day? Kinsa ng pirmi nimong ihatod? Excuse me, pwede kag di magsamok-samok na mo. Nagstorya pa mi. Hilong eh, huwag kayo kinsa na? Kisa mo nila. Sawa na ako. Ay! Sorry, wrong sen. Ricky! What ako, Ricky? Upawoy! Day, niyalagi ka. Nagtuukan din ako tumanon akong gisulti nimo, ha? Karon nahibaw nako. Doon na rin kay ihatod pirmi, ha? Muna madugay kang pauli. Unya, katong inyong giingong nagihubagan sa liog si Maritesi, baka ka rito ninyo di ay? Ay, nagpauli sa bahay, ha? Kay magubot kita, primo. Ay, lang yung pauli! Day! Mao ni akong problema, kay giilad lang daay ko sa akong bana. Wa man tukoy nakitang ebidensya nga may babae siya, pero sa ilang gibuhat ng pagpamakak, ang wa pagsulti nako sa tinuod, mo ginagtukmod nako aron mausang akong pagtuo nga naay babae ang akong bana. Karon, sayop ba ko sa akong gibuhat nga pagpalayas niya? Gimingaw ko niya. Unsa man og kamo ang pasultihon? Lani. Good morning. Sa tanan, may adlaw salamat. Salamat ka ninyong tanan, ha? Salamat kayo sa tanan na itong mga kaigsunan. Ate si Jen? Yes, Kuya Alan, sa Talamban Grand Mall, daghan kayo ang Don Pepe Tablia, hurot-hurot na. Kay taas ang energy, gipainom sa ilang mga mama, mga bata para sa eskwelahan. Taas ang energy, happy sila pirmi niya gawas ana. Palit sa day mo sa Diamond Yema Espesyal, sa OB Yema Espesyal, sa Tasty Fish Cracker, ug sa Paulitos Macaroni Crunch kay Labi. Ang kalamig yung kay na. Basta Tasty Fish Cracker, may atong kanon maglakaw-lakaw. Taon dyan, parisa na itong OB Yema Espesyal o Diamond Yema Espesyal. O labi na yun kung mag-inom ta ang atong isumsum Paulitos Macaroni Crunch. Ate Pres? Okay, ang sender na ito karong adlaw, galyat. Atong sinder kinis by Primo. Primo. Oh, kinis by... Aw, dili is Primo, sila ani. Yang,
Na si Lani taon. Yang asawa. Oh, nya hibong si Lani ba dugay kay mga uli yang tuan si Primo yang bana. Nya daghan ba kay hatod-hatod ni Ate Pres mga bayot ud sa pagdiya ko. Uy siguro daghan pa ni mga babae pos Primo nyang sangilan pod si iyang amigo si Primo iya ko pare. Na kuyog taong dikoy ba nga mao na atikan nila ang asawang Primo nga mauna ana sakpan man nga wa day may tinuod kay ang asawa di hindi koy wa man day hubagis liog nakita niya sa iyang asawa sa ayon ni siya ha usa ayong liog nga wa man ko hubagis liog taon mari oy ang kuan siya kanis diko o kanis Primo mao gini ka mao di ay kay tungod dugay kay na may mga tang ni Ate Pres mga bayot, mga babae, dugay kayo. Tana ko yung tayo sa ibang ko adi bayot kay kita bisa siya asawa. Sige, oy, sa mong diya misis kay ko sa ay ko anap ako anong asawa. Mao na ni baw ani gid ni Ate Pres di nang tagali pa purion ta siya siyang asawa. Ay naguli sa ato ha kan lagot pa kay asawa. Mao na karon ang iyang problema. Mao na ko problema kay giilad ng dekos kung bana o day tinuod. Nakita yung ebidensya nga may wa tinuod nga wa man tuod ko nakita ebidensya nga babae siya pero ang iyang gibuhat sa pagpamakak ang pagsultis tinuod mao ni natukmo na ko sa pagtuo nga may babae gyud akong bana. Ay naagi na babae day. Ambot lang daw at kay bawo kay patol gid siya mga bayot, di ba Ate Pres? Oo. Unsa na kag babae? Siya bayot. Nga mangwarta tali siya bayot. Mangwarta ni siya. Oo. Oh. Babae, di mo siya kapangwarta. Dili Siya siya. magkakwartahan. Siya bakwartahan. Oo. Bam! Unsa atong mabasa diya bam sa kuan bam nga na babae mag yun tao si Primo. Yari be. Kana iyahasa ng tanawon nang siguro niyang obserbahan. Dili lang kapataka dayon ug pangitag ebidensya ma'am. Ma'am Lani. O Lani kun unsa gyud ang unsengan ani. Unsa gyud hinungdan nga tagdugay mo uli ang imong bana unya kanang tanawa ang iyang sweldo. Diba kung pananglitan o gagbisyo siya gulyat, pananglitan ng babae, kasagaran, ang sweldo ana, makwangan. Makwangan yun. Oh. Ang mababae. Unya, unsa man, o pananglitan o nagbisyo ang imong bana, badlunga, kanag kung makakita, doon kag-ebidensya kung tinuod ba. Apan, kung wala, ayaw lang pagsigig duda, mahimo masako naging ang uban gulat no simhuto nila ang sinina ang mga gisulob silang bana. Kay mabupilit pa ng bao sa babae. Oh, pananglitan ang gigamit ro nga perfume inunta ang smell o ang baho o ang kahumot kanang murag lemon. Oh, na may uban nga kanang say nga ni murag kanang manimaw ang murag bahong sili ng kulikot. So di magpariha pero uban murag pineapple, depende sa baho. So, mailahan mo kung nagbisyo ba ang imong bana. Unya, na ako kuan niya gulyat, nga kung magbase ka diri bitaw sa unsangan ini, sa karaang kasulatan sa Old Testament, dili lang ako magkita og asa dapit nga bersikulo ha. Katubitong ingon si Sarah ni Abraham, nga pagkigduog sa tong sulugoon kay wa man sila anak. Di ba? Ang gipanabdusan ng una ni Abraham kadto man si Hagar ilang sulugoon. Ako nibilib ko diha ni asawa ni Abraham primero kay siya giniingon nga pagkigduog sa tong sulugoon kay wa kay anak aron na kay liwat. Bilib ko niya ng kuan. Tagsari asawa ng una anak. Tagsari asawa ng una anak pero sa diyang may mabdus na si Hagar, musukol ang sa asawa ni Abraham, itong gingin lahat po siya ni Sarah. Abi kahit binaan na kay anak, kung anak ka, musukol na ka, marangon ana ba? Pero sa unang gingon, tagsalat kita kasawa nga, muukir og na ilaing babae. Tinoda. Na bala ang kasulatan sa Old Testament, wala na ako makita din sa nga verse. Pero sa ako nang gingon, daghan ka og maobserbahan pagtino kung nagbisyo ba imong asawa ay imong bana. Kuwangan ba ang iyang sweldo? Kay og sa oras, pero may magkuwangan ng yung oras uli. Kuwangan ba iyang sweldo? Ang iyang mga gipangsulob? Wala ba uban gulat? Makita man sa cellphone. Kita sa cellphone. Yung ba na din kayo usay magdadag cellphone? Mili, why cellphone? Makita sa cellphone, usay na isuwat na ibilin sa bulsa. Pero kanang yung baho, tinuod mo ko ng gulat nga motakod ang baho. Tinuod na, ma'am. Takod yun. Sa baho sa babae, Ate Pres ba? Lahi man yun ang perfume sa babae o sa lalaki, di ba? So kanang magakos-gakos ka babae, matakod yun ang baho sa babae ni mo.
Oo na, Inana, cute. naagid at Yun pisa. na, perfume kag Oh. kuan. O ba nga, mabit akong gingon nga ka ng... Ako, Sa? mi gayam, kung simuton yung bana ni kabot, ug wapay laing kakuyog, kamay lang kunod bako. Ah, di ba? Ug na ilaing Mali. kakuyog na laing babae. Muna akong nga obserbahe. Ang batsad ka, pabuos brief, Bob. Hala, eh. O, singan? Mabuon ko nag-brief. Nya, simhuton. Liner yan sa ako, teka. Ang uban Simhuton. gulat nun kay, ang sayang bana kay badli sa lipstick. Nya? Ug mairis ko no. Unyag mangihi. Di ba na maanod siguro? Badling sa lipstick na pwede rin sa may... Uy, nabi lipstick nga. Kuan. Di, sabay, dapit man siya, ha. Kanang magic lipstick, di ba mairis? Oo, dugay. Oo. Dugay. Cute. Nahin mo na. Obserbahin naman, Minaw misis, niya sa pananglitan, Let's inong Spin tampo On. nga og mamatikdan ni mo na himabae. Ah, Ang iyang sweldo, tanawa intak ba? Wa Ah. maghihatag ng babae. Og ng babae siya, basig babae mo ni gasto. Og Ah, yeah. pananglitan, og namayot siya, ba't tayo gihapon? Pananglitan. di ba ka siya mo ibayot iyang bana? Di, manggod, kay ingon man kaning ihatod ko, ingon man kaning bayot ihatod ko. Ah, oo. Oh, pananglitan man gani og asa ani nga klase nga bisyo, badlong nga tungod kay kamo, minyo na manggod mo, labi na Minyo bitaw. kinasal na kamo. Dili Nya, naman ngano ba nang imong uyab? hain, di man sila kinasal. Ah? Dili sila kinasal. Alivin lang? Oh, kay ang yang misis murag minyo man na daan sa laing laki. Ah. Pero wala man mi kuan ka ng murag accidental lang to. Accidental nga tinuyo. Ah. Bitaw observe by misis kay ngano nanang tanan whether nikuyog siya sa gay or nikuyog sa babae nanang tanan wanang litan unya uso ra baro ng impacts. Ha? Oh. Oh. Impact. Uso ra baro niya basta kuno mo kontak og lain ka nga skin to anybody to somebody. Pero, tanaw niya, wa may monkeypox tong iyang kuyog di. Okay ra. Ang kuyaw, ate Pres, uso impact, inikuan niya sa babae sa, impact kayo din. Dili ko mo kontak og kaglain nga lawas sa tao nga naa matakdan mong kuno ka. Kana lagi ko na ay Nga, impact. impacts tong Ah, imong monkeypox. dog. Tanawa kuno dai wa bay buto yang iya. Di ba? Ako pala nga din tuluman no. Kana ko ay puzzle, diha.